Ja guys, mani asin dani dani guys. Dani mga tan mga mais mani ijang jota dani sa ano nang. Ano naman ang mais? Ha? Ikaw na naman ang mais. Ay buongan. Bongon. Dua ka punuan tag isa. Dua ka punuan. Oh, tu apa yun? Avocado. Pila ko. Uy, bayabas. Avocado ana. Avocado na peros. Wow, grabe gross. Pwede ba nga sa may gross? Dia pay lemon. Magdamo? Oh, itanam na. Dasan ito ang pinuto. Anja, tagay ko gross kay lami. Ako pink katong roho. Uy, bayabas. Pink o grid. Pink green. Haladay. Bayabas. Padong mio ganunang bukid sa Valencia. Barangay Sapok sa Valencia. At kami sa Jota din guys. So ko na sa siyang asinda di ano nang. Tunay sa do kalsada magkamos mga view unsa guys at lamig view dali kay overlooking. Basa na ka daw. Okay. Ano man? Meeting ba? Moments later. Ayo to. Ikilimi mo kagiro to. Asa lagi dai? Marsiko dito. Ha? Ito silang Ruben tong pang-Domingo. Awa, dali. Nagpalibunan naman gud ng kuan anak day, agianan. Uy, kadagag bunga. Ato pikas tanawa, kinabagaan ato pikas. Mga to tani ka tayo mga Oh, nahurot ang isang gida. Wa man na inom, mga babara. Oh, kadag. Ito nga tilili uy. Ha? Pareha na hari. Limon pod. Limon bito ni. American lemon. Habe. Basak. Uy, kadagkas bunga, Ginoo ko Lord. With watching us daghan kasong sili kasi ganag sili diha. Oh my god, daghan ka adso. Napazi agros nga makalibat tira. Wow. Grabe gross makalibat. Ay, ginoo ko. Sili og American lemon naggo kay kadzog bunga na guys, sana mo guys na jarag bunga pa mo kadag ha. Guys, manig do tang din he. Sa bukid. Nasa tayo mang tanam? Sa to? Nay buongan. Bongon. Dua ka punuan tag isa. Dua ka punuan. Oh, tu apa yun? Avocado. Pila ko. Uy, bayabas. Avocado ana. Avocado na peros. Wow, grabe gross. Pwede ba nga sa may gross? Dia pay lemon. Magdamo? Oh, itanam na. Dasan ito ang pinuto. Anja, tagay ko gross kay lami. Ako pink katong roho. Uy, bayabas. Pink o grid. Pink green. Haladay. Bayabas.
Sigahe pa ni ma. Dala ka hinog re. Hinog na po na puti. Sure kang hinog. Karing akong gihawirang hinog. Day, hinog day, bayabas day. Bayamita sa bulsa. Sa Margie guys, anong hagyabas? Pati ka Marcico ani day. Isa pa ding bayabasan ni, isa pa ding bayabasan ani. Inday ni. O day, ay masudlan sa. Kuan kanang bayabas. 3, 5, 8 de kanan. Tiya guys, mo ni guys, kaning bayabas. Ngatos katong nay maisan dadto to kana tong gibaragan nila sa MM ngatos tay gitudlo-tudlo. Ija ning asinda dani guys. Mo ni jang asinda sa Daris Bukid sa ano nang mo ni jang zuta bitaw guys. Kay dinhi. Ana puno. Ano gud ana ako ay. Mo na ni guys. Swing! Marcico. Tapuan panguhan ak magsiko ano gaibot. Okay. Tiya guys na kamaisan arang katambok ra busag maisa lami mag-anag bitaw guys di pa kadzukon guys mapipagawa sa kuan. Agusa sige pangat sang likod gikatla na sila sa Marcico. Mo ni guys ang zuta dinhi guys. Magitor. Ikaw na naman ang mais. Ha? Ikaw na naman ang mais. Kapag balanghoy ang lamay. Kapag hano na ko lamay ang balanghoy. Bulang bitaw lami. Kuan na haplutan na. Tunay pugharon. Dah dito na tadi. Karay ni tadi. Bahasa di ay. Di ba gianaan man to? Wa ko kebog asa gid utlanan ana. Kanang madrika ka ape mao na tunguron anak kay hong apang gusto na pang tamnan nak madrika ka anak ba kayo. Na anay. Matanaw. Kaaka nang bilat ang tabuan. Hey guys. Nga na magbiyabas dahil ni po ni Margie. Gio! Kami na ng kanji. Ha? Dara guys, manugdog kong kuang anang bakukang. Well. Apit ko ipaakit. Picture ko ano mong kuan di. Buuan. Sweet corn. Vlogger pagkaday. Nang sweet corn eh. Kadtong kare. Vlogger pod gamay. Uy, honey, ba din puro ba din musiko. Kasi im. Aturan na tos aturan ni kwas. Dali ka Abot. mangapit ar. Hi guys, wato na ko na may guys nga nang suri na miss kang imi mga asinda. Asinda Emilita. Nga, may hinog ito de. Damo. Buo ka. Ay tabuan. May ka na ba? Mga magko na. Dadaghan na ng kuanan na. Tagayin dyan may gross. Dahil na pinupo na ari. Ano yung pinuto? Kaya mamuong kung gabungay ka manabod-sabod. Ang kaya. Kini na, dungan. O karang di ari ha. Bunga ra. Nga biyabas. Pamuhiran ho. Ang pamuhiran. Da, grabe si Kuan. Marcico. Mo nagiingan sa tigmo kuno nga. Sa to? Kahoy dai. Ha? Kahoy? Nabi to. Pero kanong ka-gross day? Tanday na itong ari na kanabaw. Ari. Ha? Hala, Itong video si Margie, kana Margie. Muna ko na tigbo nga sa tawid nagtinusukay, nagbinono tayo.
Aga-aga rin na hakuan. Kaya remembrance ni. Remembrance sa mga lakawan. Katang katong musiko. Sus, ginoo ko musiko. Di mga ilhan. Nabot yung bisong dali. Itan. Kapag kas bisong na. Ang budyo na nagamusikong bisong nga. Oh, no, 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 no. Man mo adto dayan. Amorsiko rin tupok sa bisong. Pagdag tanaman. Naman ka kay pinutol diha nga, Rose. Kaya nagpakuha na ba kog tambok og kuhan? Palit na ba kog yuta nga tambok? Oh, mangre. Hala! Hala, kay ka nakaisa ka. Mga magkahilo. Bombastic. Ha? Makahilo. Makahilo. Mabito nagdangag nga matay. Ay, Mabay bata dito, kira man na. huwag mo kay bata. Ano makahilo man? Mabito nag-ibalita nga matay nga buwak. Mabito na. Ah, kanang Rose! Kanang Rose. Kana, tangitan na matuday, daplin. Kana ibutang nasa kilid-kilid. Usara man. Yatag ni mong imim? Hala, magkarga si Teresid lang ko anong. Man pwede nagilid ito dagsako ka kuan. Kasi color ng rosa. Red. Panan? Ang katong ni buwak ato. Pwede pa ni putol-putulon ninyo. Oh, pwede pa bitaw. Kung dito gagawa sa kwarto, pwede dito matangal yung mga tanong-tanong. Palit kita ko anday. Naat ka flores eh, barato ra nakapalit ko det gawas yatay 140. Ito na iputangan ito ang Black Monday. Itan ka no. Wow, salamat sa buwak. Buwak. Pagpagla nagbuwak na. Rose. Guys, si kaso pa si Medaris ilang balay with coffee. Kapi na Ji. Hait pa Sige pa mira-mira na ng mga morsiko nganing tusok sa to'y kondani balak. Yung tusok ni sa to nagiyot sa gawa. Sa to yung Robin ba? Yan na guys, garinda na sa Margarita mo lang pa nga. Ang ganyan eh. Si Margarita, lubot na kung Margarita sa kumpaan. O, rin nagka-fake corn coffee. Yan saan Kamalunggay coffee? Corn coffee with malunggay. Corn. Otro J. Corn coffee with Malunggay. Okay. Inom na dahil. ganun. Ice cream. Yes, muli nami guys. Salamat sa merinda. Tayo sa kayo mga itas kong sarok. Pero yan sarok. Maado ka mataan. Kada bali kawatan. Buwak. Pwede. Mato may dado na mong bata. Ang dito mo baka noon. Oo ka lang. Ang kisamboy kuno itaw ni ma. Nakapukan. Tara guys. Thank you so much sa mga taga-ano. Hi. Dala pag sila ice cream guys. Ako ginagupahan. Ilang tanan ko pa. Salamat. Ako tumidang ice cream guys. Asa na uli kas bukid na ice cream. Magkanang na ay magdamo Tara, ng limon. buwak. Ganito. Mga limon kita stripo pa naman na hulin. Ang mali. Uy, Salamat may ha. isa to ba ibutang humulog tubig. Gani. Daim mo ninyo. Na pwede pag inamutan asukal aron para murag juice. Ala ko mga doktor. Ito mga sukal day. Parang sus din. Murag juice. So kabuok sa mga. Itong sandan si Sarah rin. Sige. Uy, naimbisita po na. Kuwang? Ay, gamay. Bye. Ano, lagi ko po ko Ay, 49 kilos ra? Oo, basta di ay itong puti daw. Ha? Basta ay wa dito. Mauga. Aw. Usara kabuok. Ugay na ba yapot kiputang diri no. Katula. Dara guys oh. Nawa. Agilang ko ang limon nga Amerikano. Usara. Ha? Ang sayang. Uy, duha gazud. Uy, hinukurang kamag ko, buyang. Kare. Sakto na ni! Aka na ra? Duhara kayo sayang na, magkaroon na di ara guys. Ang mawan. Ay. Kuha man tong sako gisudlan sa taho. Oo. Unsa Tara pila may kuwang guys, thank you so much. Uy, kinsaon man may kwarta. Iya taga mag-istorya. Ha? Salamat, asa ka lamay magkagsarok. Bye-bye. Padungan to. Lagyan na ng ibidyohan. Reels tanan pa rin ito. Yeah. Nindot kayo. Apoy buwak dak. Hindi mo katangosa. Apit na to.
sa namis bahay, lagi ka namin ito kang ini mga asinda. Asinda dito sa kuan sige. Dito sa niya kay grabe inita. Sa reklamo sa mga usawa dito kami. So, ngayon na guys, itong mga buwa kanin o kananay. Kaya sa kabaklay natin. Ay, iba na natin namin pa guys. Saging. Sa pagkakas likod na ito. Masuko ang haba. Ang vlog. Grabe ka nakakalat ka guys. Kaya kanila misa. Napang lagi may mga sa mga katrabaho. Kaning misa, haning hapinanon guys. Kaya parang nang managsag na kisi kaning plastic na misa. Saba na gamungiro. Kaya kita na siguro na. Abog madali na apin kay dali naman ang klaro ako ano. Mo kay kasana nang nagsawa guys kay talaga wa pakarga ni patana ng pan magpapakaw si Maxim. Plastic lang tagat ang usaha. Ini ba? Mana ni? Pwede rin mo pa? Kayo ang balik ko ano? Balik sa mga magay? Ayun. Nanira? Ini na ito. Ano daw? Sabi mo